and Drama presents Handumanan So Ka-awit. Ang napadahal sa iyang kaagi karon, maukining usa ka lalaki nga taga Bohol, apan kasamtangang napuyo karon sa Cebu City. Ang ato man tatampo, nagdasangan nga Tonton. Congratulations, anak. Nakagraduate na itaw ka sa high school. Wah, give me magdaw, Miss Mama, ni Buga, magkahuman to ka na. Di ba, biya ka sa tukimta. Sa takalisod. Munang dako kay kong pasalamat ninyo, pa, ma. O naningkamot sa gib ko nga makahuman ko sa kong pag-eskwela kay gusto gid nako nga makatrabaho dayon ko aron makatabang ko ninyo, pa, ma. Salamat gyud kaayo, anak. Ay, pila na magkaadlaw kung sige pangitag trabaho ini. O pamigo tawagi. Ay. Oh, si Baybuboy ka, no? Niskwila ba kasi o ni trabaho? Suwayan ako adto sa ila. Trabaho ko ba'y tuntunoy? Pero, di ko din mo trabaho. Oh, asa man? Asa man ka mo trabaho ulit eh? Mularga ko Cebu. Oh. Nakikasakan dito? Oo. Namgoy kaila nga to sa Cebu. Bay, basin og makatabang ka na ako, bay ba? Kuyog na lang ko, bay. So ayan ako, pangutan na kung napabay, bakante, ha? Ingnon ti ka dayon. Pero, sugot bagay mong ginikanan kung mularga ka sa Cebu. Dili. Oh, Bahala lang magkalisod na din, hinak. Di ka lang malayo na mo. pero pa, gusto ko makatabang ninyo. Di ko masugot nga, magsalig na lang ko ninyo permi. Dong, dako na ang atong anak. Ug dako kong pagsalig niya. Nahibaw ko nga kaya niya iyang kaugalingon nga siya na lang usa didto. Pero day, Dong, di ato upog nga ng atong anak, uy. Basin og naagi na isay maayong kaugmaon dito sa Cebu. na sige. Nahibaw ko nga ni ka magbinuang dito, no. Pero gusto na ko nga kanunay kang mo update na mo ni mama ni mo, ha? O pa, salamat kay inyo, ma, pa. Agoy, ano guna? Gitugta na unta ka sa mong mama o papa, pero nanawag mo na akong kaila. Bay, nga, wala ko bakante dito. Mo ba? Pasensya kayo ba, ha? Okay ra bay, sige lang. Mupadayon lang gyapon kog larga sa Cebu. Ha? Dayon ka? Oo nga. Asam ka ba dong? Nari kay kapuyan dito. Wa, pero bahala na. Mamasin lang ko. Bakit ka?
Kapiya sa init eh. Pero di sa kong palit og tubig. Kinahanglan nga magtipid ko og maayo. Samtang wa pa ko'y trabaho din sa Cebu. Uy! Kakusog daga si Kenan nga. Nagpaingon din rin ako. Salamat kay nakamata na itaw ka dong. Kumusta ka man, ha? O sa may gipamati ni mo? O kirabagi mong paginawa? Kinsa ka? Tawga lang ko o Tatay Ben. Ako maoy nakabangga ni mo. Kasakit sa kong likod. Kaniyot, kay magtawag kong doktor. Bisan pa og pwede na siya makagawa sa ospital. Pero kinahanglan niyang mag-bed rest. Delikado ang kahimtang sa iyang likod kung iyan ning aton og lihok-lihok. Sa pagkakaroon, dili pa siya makabarog. Mao nga mag-wheelchair lang gid una siya. Ha? Di pa ko makabarog, Dok. Yes, sir. Dili pa gyud ka makabarog sa pagkakaroon. Maong kinahanglan gyud ka og pahuway. Di pwede. Wa pa ko'y trabaho. Wa pa gid ko'y kapuyan. Kinahanglan makalihok ko. Kinahanglan yun. Dong, ayog kabala ka. Sa pagkakaroon, ato lang una ka puyo uban nako. O ako mo'y bahala sa tanan hangtod nga mamayo ka. Salamat ay. Dinilang una ka nga kwarto mag-star, ha? Wa pa man ang akong anak. Para iya unta ni. Pero bata pa lang siya. Wa na siya ipakita siyang mama diri ako. Pero limpyo pa malagi ka tay. Oo. Kanunay magudin akong gipalimpyuhan. In kaso og mauli siya og kalit, andam ra pirmi ang kwarto para niya. Pero sa pagkakaroon, ikaw lang una din eh. Salamat kay sud sa pila ka buwan. Nakabarog na gyud taon ka dong. Utay. Dako kayong pasalamat sa imong pagatiman ako. Kung wa na unya ko din mingaon ko nimo. Pwede raman og anhilang una ka. Total, wa makoy kauban. Mura na masakan akong anak. O mag-uol ko kung mapahawa ng kadinhi. Kung gusto niyo mo trabaho, sweldohan ti ka kada adlaw. Tay, igo na kayo na ako nang papuyon ko nimo din Pero mangita lang ko lang trabaho. Kaya naikog na kayo ko nimo. Ikaw pa may nagatiman ako. Ikaw bagay mo ay nagpada o kwarta sa akong ginikanan. Kay dili ka maingon ana kung dili pa tugod ako. Maong sige na dong tonton. Ayaw pahawa din sa bahay. Uwaw man pero sige Tatay Ben. Ubananti ka din
Sa'yo hagod ni mo nagluto, tay. Oo dong. Nagluto magud kong daghal. Nga naman, natay bisita karon. Dili bisita. Pero, espesyal nga tao. Ha? Kinsa man? Si Winnie, akong anak niya. Oh, mo ba? Mayoy noon. Good morning! Oh, wala. Kagwapa niya. Morning, nak. Kumusta man ang imong pagkatuo? Lami kaya akong tuog, Dad. Ilabi na nga way makastress sa palibot. Wa si Mami nga magsigig yaw-yaw. Unyaw sa may plano ni mo, ha? Dinhi na lang ka for good. Yes, Dad. Ikaw siguro si Tonton, no? Oo, miss. Thank you sa pag-uban sa akong daddy, ha? O kayo na pag-miss, uy. Formal na kayo ka. Winnie na lang kan maron na sa tag managsuon. Mao gyud. O nahiba ko nga magkasinabot agid mo. Amaw mang katon, uy. Tinuod bitaw. Ipay kay kong nagkanaw ninyong duha nga nagkasinabot yun. Oo. Pag-snakso na mo. O mubalik sa ko dito sa suod kaya nabang ko'y trabaho. Thanks, Dad. Salamat, tay. Taas na sa panahon nga nausik, uy. Gawa na ko makauban ng akong daddy. Ay, kabala ka. Taas pagyapon ng panahon para makabawi ka. Abi ni mo? Kung dili pa igsuon akong tanaw ni mo, no? Giuyab na ti ka. Ha? Buutan kaayo ka. O komportable kaayo ko ni mo. Hasta ko. Pero, kung boto na naon, di man tayo igsuon. Pareho nga anak ang pagtanaw ni Tatebi nato, pero di tayo igsuon. Di tayo gigunsa. Unsay bote mo ipasabot? Nakagusto sa kunin mo, Winnie. O sakto ba ko nga murag naasad ka? I love you. Oh. I love you too. So, kita na. Yes, Tonton. Kita na. Nabuang na ba mo? Magsuon mo niya mag-unay mo? Dili pa may magsuon, Dad. Ug usa pa love na mo ang usag-usa. Dili ba ka malipay nga nakailakas lalaki nga akong gimahal? Og sigurado nga buotan og tarong gyud? Pero dili ba ko andam nga mag-uyab-uyab ka, anak? Kaya sa manunya na padong. Magminyo na unya mo. Unya. Mabiyaan na sa ko. Tay, ay kabala ka. Di ka na mo biyaan. O di na sagkabiyaan usab ni Winnie. Di ba, Win? Yes, Daddy. Kauban ka na mo bisag asa mi padong. Dili ka na mo biyaan. Mao na. Salamat ninyo, mga anak. I will never find another lover sweeter than you, sweeter than you. And I will never find another lover more precious than you, more precious than you. Girl, Ang nitabunan mo ni Tatay Ben, mo gitawag na ako og blessing in disguise. Kay kung wa pa to mahitabo, di na ko makaila ang babae nga akong gimahal ug asawa na nako karon. Dingin na nagkutob ug daghang salamat sa pagtagadi nga akong tampo. More power, Arimin.